Maayong buntag sa tanan. If we try to examine ourselves, we notice that sometimes, or perhaps oftentimes, we divide our world between those who agree with us and those who do not. That we define people as against us or for us. And we understand things as inside or outside. It's like that. It is always either or. Pero sa lain nga bahin mayo atong timan-an nga dili sa tanang panahon klaro ang linya nga nagdistinguish kanato. Actually, there are shades of gray between black and white. In fact, doon ay mga kaso nga sa unang tanaw nato makaingon kita nga sama og sopa kanato kini mga tawhana. But in the end, they turn up nga dapig day sila kanato. Nga kadto mga tao nga atong gikasilagan, mao day hinuon ang nagmahal kanato sa insakto. Nga kadto sila nga nagpasakit kanato sa ila hinuon kita nahagit o nakakat-on og daghan. Ingon ni ana. Kung maigsuon na asi ko kini kaninyo tungod sa atong ebanghelyo karon, kining mubo nga ebanghelyo naghiskot nga ang disipulo nga si Juan miduol kang Hesus og nagtug-an kaniya tungod kay dunay tawo nga nagkingilin og yawa sa ngalan ni Hesus. Pero dili siya kauban nila. Mao nga iya siyang gibadlong. Pero gisagda siya ni Jesus, ayaw na buhata. Ayaw siya didi. Ibaw mo, nga sa mga unang tuig sa pagkatukod sa atong simbahan, mitumaho ang pangutana kung unsaon pagtagad ni adtong mga tao nga buotan og maayo pero dili sila disipulos ni Kristo. Unsaon pagtagad kadtong mga tao nga mituo kang Kristo pero wala sila magpasakop sa atong simbahan. May mga pangutana kaniadto nga ingon ni ana. Og sa pagkatinuod bisan hangtod karon naapagyapon ka na nga mga pangutana. Gani adunay uban kanato nga mangutana, sila nga wala makaila sa Dios maluwas pa. Kadto mga dili Kristiyanos, kadto mga sakop sa lain nga mga relihiyon, maluwas ba sila? Nay uban kanato nga mangutana nag-ingon ni ana. Pero maigsuon ang usa sa angay natong tan-awon pag-ayo mao kanang religious fervor o kanang nagdilaab nato nga kasibot sa kung unsay atong gituuhan and about our religious practices na kung dili nato mabantayan og maayo posible nga musangpot kini niya nang gitawag nato nga fundamentalism. Fundamentalism. Gani nadungog na nato sa ubang mga sekta og posible sulod sa atong simbahang Katoliko nga adunay mga tawo nga moingon sila nga dili miyembros sa atong grupo, sila nga dili sakop sa atong pagtuo, dili maluwas. Tungod kay kitara ang maluwas. Dunay mga taong mayunana, luwas na kami, kamo dili.
kami ra ang maluwas. However, our gospel today rejects that idea. Sa atong ebanghelyo giklaro dinhi nga kining tawo nga naghingilin og yawa sa ngalan ni Kristo, nagbuhat siya og maayo, and it deserves approval. Nga bisan tuod dili siya disipulo ni Kristo, pero gidayeg siya sa atong Ginoong Hesus tungod sa iyang gibuhat nga maayo. Jesus was tolerant of him and refused to show any sign of rejection. Wala siya gisaway sa atong Ginoong Hesus. Mao nga kita usab mo'y atong timan-an nga wala gayud kitay katungod nga sawayon sila nga dili sakop sa atong pagtuo. Nga bisan og ang uban nga sakop sa laing sekta, laing nga mga relihiyon, nagsaway o naghukom kanato, dili nato sila sundon, dili nato sila buhatan og ingon ana. We must not judge people outside our church. We must not judge people outside our religion. Ang himuon hino nato mao nga magbuhat unta kita kanunay og maayo, og nga siguraduhon nato nga limpyo gayud unta kanunay ang atong tugkaran, limpyo gayud unta kanunay ang atong kaugalingon. Maunta ka na ang hatong hatagan og pagtagad, dili kita manghilabot sa uban. Pakitaan nino nato sila sa atong respeto ug pagtahod. Ayaw panghilabot sa uban, ayaw panaway, ayaw panghukom sa uban. Kundi susihon nato ang atong kaugalingon kung kita ba nagbuhat og maayo o kung limpyo ba ang matag-usa kanato.